Sa padayon nga pagtaas sa presyo sa lana, misaka usab ang presyo halos sa tanang produkto. Lakip niini ang mga kan-anan o karinderya nga mitsabaw na sa kamahal sa ilang mga palaliton, ilabi na ang LPG. Ani ang report? Sa usa ka kananan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, matilawan kining inato apan lamian nga mga pagkaon. Nagkalain-laing putahe nga kinaham sama sa humba, inununan, pinirito, iskabitse ug uban pang mga lamian nga pagkaon. Siyempre, ang kanon nga humay ug mais depende lang sa kinaham sa mga suki. Apaluyo sa kalami mao ang pagpingit na sa mga magpapatigiyon ni apektado kaayo sa padayong pagsaka sa presyo sa ilang mga rekados. Lakip na ang bugas. Suma nito ding tipasya tag-iya nga kun kaniadto moadlaw sila sa ilang kumpra og 10,000 pesos, karon 12,000 pesos na. Nisaka kay pati ang mga lamas, mga gulay nisaka gyud sa tanan. Gikan sa lamas og mga main ingredients misaka na. Lakip ang bugas misaka usab ang presyo busa gipangitaan nito ding og pamaagi aron makabawi sila og dili malain usab ang suki nga nausab ang presyo. Sa gigagmayon na lang magdaog. Mauni 10 pesos iya po ni sir. Daghan siya takos. Umapaw ha? Oo, nag-umapaw gid sir. Karon sir kay mauna ni ang amon takos, amo nang gi-budget. Kana na lang sir. So murag katunga. Oh, murag di man katunga pero murag naisay wa murag 1/4 ang nakuha sir. Ang pinaugdo nga kap sa kanon kaniadto karon murag halos katunga na lang. Inyong gihimo ani kay mahal naman o sa matpatasaan ang presyo or ang takos? Ang takos ra mo ring i-adjust. Kay ngano mahimong Oh, usahay magbagulgol sila sir. Ni okay lang ni gamay kaysa mo taas. Kay di man sa tanan nila hotdon gyud ang pagkaon. Labaw sa ilang gitiyabawan mao ang pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Panahon sa ilang pagpangumpra, magdala sila sa kaugalingon nilang sakyanan nga apektado usab tungod sa pagsaka sa presyo sa diesel o gasolina matag litro. Laing pas ano nila mao ang pagsaka usab sa presyo sa LPG. Nitaas man gani ng buntag sa usa pa man na semana siya na namo gipalit ko an pa man to 838. Dako ba sa una dako ang minto sa LPG? Alayo kayo sir, oy katong sa una pa.